Good morning. So Thursday morning in the 17th week in ordinary time. So ang Ebanghelyo nagisgot kini sa sambingay bahin sa baling o pukot nga nakakuha og nagkalaing-laing matang sa isda. Sa dihang napuno na ang pukot, ang mga mayong isda gitigom, apan ang dautan gilabay. Gisalibag ang dautan. Pinaginini, gipinamon kita ni Jesus nga mabot ang adlaw, nga ipadayag sa Dios ang tinuod nga kahimtang sa atong kasing-kasing. So ang kini ang isda nagrepresentar kini sa kasing-kasing sa matag tao. Nay kasing-kasing maayo, napoy kasing-kasing dili maayo. Kini sa nga mensahe nahaom sa una natong pagbasa kang Jeremias. Di ng Dios ihulagway isip magkukulon, pattern. O kita mao ang yuta nga himuong kulon sa iyang makamot. Kung ang kulon dili maayo ang pagkahulma, dili kini ilabay sa magkukulon o kining tighimog kulon kining pattern. Hinoon, mapailubon niya kining usbon ug mahimong matahom ug mapuslanon. So importante ang matagkulon sa magkukulon. Importante ang materialis. Ingon sab nini ang Dios. Wala gyud mibiya kanato bisan pa sa atong mga kapakyasan, bisan pa sa atong pagkagahig ulo, bisan pa sa atong kini ang masupilon. Padayon kitang gihulma pinagi sa iyang pulong. Pinagi sa iyang pulong grasya o bisan sa mga pagsulay nga atong nasinati. So ingani ang Ginoo ka kini ang mahigugmaon ba? Bisan katong mga lisod higugmaon, pagkagahig ulo. So mahigugmaon gihapon ang Ginoo. So ingana ang kini ang kinaiya sa Dios. Og diya sa tong ebanghelyo nagpahinumdum usab nga samtang ang Dios naghulma kanato, gikinausab nga mo-response kita sa iyang gugma. Dili kay iya lang. Ilang pagbuot kanunay ang matuman. Kung dili natay kabahin, muna ang gitawag og sa ato nga liturgical man, nagitay partisipasyon. Pangpangutana karon, di lamang kon gihugma kita sa Dios, kundili nagtugot ba kita nga mausab pinaagi sa iyang kabubuton, pinaagi sa iyang mga pamaagi, pinaagi sa iyang pulong. Ang kalidad sa atong kinabuhi nagdepende sa atong pag-andam sa paghulma sa Dios. So inland gyapon ni sa katong sa klase nga kasing-kasing. Ang kasing-kasing nga batuon, kasing-kasing nga tabunok. So magdepende gyapon ni sa atong pag-response sa paghulma sa Dios sa atong tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Ang lawom nga application alang kanato nga sa matag adlaw kita nagapili kung mahimong balik ta sa ebanghelyo kung maayo batang isda. Pinaagi sa pagkinabuhi, sa pagtuo, gugma, kaluoy, o pagkamatinud-anon, o magpabilin nga gahi ang kasing-kasing, o musukol sa paghulma sa Dios. So duha gyapon kabutang ang atong mahimong kapilian. Ang mahimutang isda nga maayo or mahimutang isda nga makahilo sa uban. So makapandol sa uban. So kita gyapon magdesisyon
kung magpahulma ba gid ta sa Ginoo or magpabilin pa ta nga mao na gid ta hangtod sa hangtod. So nagyapon sa ato ang will, gihatagan man ta og will sa Ginoo. Dili man ang Ginoo mo mamugos. Apan sa Ginoo mo hunong sa paghulma nato hangtod ta nga musunod gid kaniya. Kay sa kaingon diya sa first reading kanina nga importante ang matag kulon, importante ang matag tao usab. So di siya gusto nga isalibay ta kung dili purmahon gid ta niya hangtod nga mahimutang mapuslanon diya siyang atubangan. Ang pailob sa Dios dili pasabot nga wala siya pagtagad kana ang maghatag sig panahon ba nga dugay man kay mo response ang Ginoo. So dili siya ingon nga wala siya nagtagad. Ang iyang kaluoy naghatag kanato og panahon sa pagkinulsol, sa pagpasaylo o pagtubo sa pagkabalaan sa dili pa mobot ang katapusang paghukom. Kay mo man atong ipangandaman, mo man yang himo ni sa Dios tungod kay dili siya gusto nga naay isa nga mawala diya sa iyang panon. Kay kitang tanan importante man atubangan sa Ginoo. Busa mangutana ta sa tong kagalingon sa matag karon ug unya, nagatugot ba kita ngang balaang magkukulon, mag-usab o maghulma sa atong kasing-kasing o nag-resist ba kita sa iyang mahigugmaong makamot? Hinaot nga magpabilin kitang mapainobsanon sama sa kini ang himuon kulon, mabubsanon nga mag-alaw lang ba unsa nga purma ang gusto sa magkukulon ngadto sa kulon. Nga kita magsalig nga bisan ang atong pagsulay kabahin sa mampingong paghulma sa Dios. O sa dihang bitaro na ang pukot diha sa paghukom, bitaro na ang kining baling para pilion ang mga isda, para pilion ang mayo ug dautan. Hinaot nga baka palagan kita nga usa nga matinud-anong nagtugot nga ang Dios mag-usab sa atong kinabuhi alang sa iyang kahimayaan. Mao na tong ebanghelyo. Palihog manindog.